Hello. Hello guys. Hello guys naman hinoon. Real talk lang. Maghisgot na karon og tao nga pinaka-bright sa tibuok kalibutan. Wala na gyud mo daog sa Pilipino. Grabe ka bright gid ang Pilipino. Bisan pa kung saon. Oh. Example. Vaccine. Pag-abot sa vaccine, dili magpa-vaccine kay mahimong sumbi. Bright lagi kayo. Mga maritis man. Muna diya. Pag human kay human nag-vaccine unom na kabulan, wa pa man himong sumbi. Ya karon diya pa mo pa-vaccine. Kay di man mo tuog doktor kay mas bright pa man si maritis sa doktor. Kay reduce population lagi kuno. Kuna grabe ka bright gyud. Bisan pag CISO 5 pa ka, bisan pag doctorate, doctor of wala gyud, scientist. Pilihon lang ang maritis bisan pag unsaon na inana ka bright ang mga Pilipino. Munang pirti yung sikatas Pilipino kay grabe man ka bright. Brightness kabuang dahil. Una dia dinood man yun. Okay. Di man yun mo tuo sa mando sa mga doktor nga kinahanglan kita magpabakuna kaya ron aduna kita proteksyon sa tong panglawas. Dili magpabakuna kay taas naman kayo kuan panagna nga mahimong sumbi. Pag man wa mangyapon na imong sumbi. Karon ay 2 years lagi kuno mamatay na ang tao. Onyag next year ka kag mabdan mo kag 2 years. Grabe ka but lagi. Kay mas bright mamalagi si marites kontra sa scientist. Una dia sigig tirang silingan sigig tirang sig panaway sig panglibak. Muna dia muna angay nimo nya na kay nakuha na. Bright kayo niya pag eskwela pag exam 1 to final exam Pilipino 1 to 50 ang kuha kay 3 sira nya perting bright terus pag exam sa math 100 items ang kuha by 5 para sa ako sa una bagsak firminte sa science. Una dia ya grabe ka bright ang Pilipino. Bright perting bright pero bright sa kabuwang. Pero nagi tinuod bright. Ang bright sa kabuwang sila raman ng maritis. Dili maritis nga akong manghod. Ang maritis sa mong silingan. Okay kayo.